karong adlaw na karon sa McDo. Ginagom kaon ay gutom mo karon ba? Nya, kana sudlo na to kung say na sulod sa ano. Mo ni McDo sa Japan, tanawon to kung say na sulod ha. お待ちください。70分でお呼びいたします。お待たせいたしました。こちらでお召し上がりですか？はい。はい。このセットです。はい、ベーコンレタスバーガーセットで。ははいい。ポテトのセットでよろしいですか？はこれで。い。サイズは M。 M サイズで。はい。ドリンクお願いします。M スプライト。はい。以上です。はい。650円になります。ホワイトパンお持ちですか？はい。1万円お預かりいたします。お待たせしました。すみません、お待たせいたしました。ケチャップはケチャップ。ケチャップお一つで。はい。はい。お願いします。レシート大丈夫ですか？はいはい。お待たせいたしました。Dito sa Japan, basta magkaon ka ka. Dapat hinay lang ng tingog. I mean, dili ka magbana-bana ba? Kanay mga hapon sa nga on dre. Sa ako nabayaran na no. Kini, fries, burger, nga, soft drinks. Ako nabayaran na yung tulo, set ni sila. I-run off na ito mga 700 yen. 700 yen, ato na i-convert na ito ang kwarta. 300. So nga to ang McDo na to Ang set siguro mga kung makabot 200, di ba? Kung ako masayop ko, kabot 200 set na nanay burger, fries o kaning soft drinks. Kompleto na. So dari kaning tulo, soft drinks, burger o kaning fries. Sa to nga kwarta 300. So mahal-mahal siya 100 no. Sa to nga kwarta. Dagan sila mga kanang tinuhuan sa Japan ba nga. Dili mo dapat buhaton bitaw. Dili sa Japan kung makaon ka burger. Dapat tumano nimo kung unsa ilahang tinuhuan. Atoan ang mga tinuhuan ba diha? Dahil sa mga tinuhuan ba. Kanang atoa kanang dili pwede manilay kung gabi. Dili ko na pwede matulog kung basa pa ang buhok. Dili pwede mangalkater sa koko kung gabi. Dili lahat. Kung makaon ka burger, dapat dili isagol ang ketchup o ang burger. Okay? So ang pagkaon, kung ganahan kag mag-ketchup. Okay? Tanawan ninyo ang iniunda diri sa Japan. Abihan ang burger. Abihan na naman ketchup daan. Okay, ana. Dili tayo pa. Dili, ana. Tanawan ninyo. Pakatong sa naman ng burger. Kaya sa naman ng burger una. Kung ganahan ka mag-ketchup, panaoran mo. Ay mo na eh. Baka ka magbalik. Nga. Kung ganahan po ka, ano po? Dili, pwede. Isagol. Kaya ano? Ang ilang tinuan dire. Kung isagol ko ng mga burger o ang ketchup ko, no? Magsagol sa kung na yung uyab. Or yung mga sour, yung mga bana. Kung kung di ka ganahan na yung mga kabit-kabit, ana. Dapat. Di na magsagol. Mamang gina dapat. Diya siya, dire ko, dito siya, ana ba? Tuma na, ang ketchup, dire siya sa yung burger, di na siya pwede isagol nimo. Same lang yapon sa price. Ayaw, ito slow ang price dire. Dili mo iyana ba? Dili mo pwede iyana yung kanon. Ano pwede? Wow! May bawal na sa Japan. Kung mag-ketchup ka, ano na gyapon mo? Wow! I feel good! Kuha ka niya. Kaon. Ganahan ka mag-ketchup. Dili na naman pwede gamitan ng gamot. Sa Japan. Dili lang yung gamiton. Ako magbinuangan, seryoso na ko Hindi kami jar bitaw eh. Pwede rin yung sagol lang guys. Kabuang nga rin naman. Pwede rin yung sagol. Wag mo magkatunan lagi. Sige magtanaw na ko. Ay mo tanaw na ko kaya wag mo magkatunan. Kung ikaw ganit, nakadito sa Japan, dili ka hapon, di ba?
foreigner ka, kumbaga Filipino, American, Brazilian, unsa pa ka nga lain country ka, kung dili kang Hapon, mukaon gani ka mga nani, mga McDo, unsa pa na. Dapat dili niya may pakita ang imong ngipon. Bawal na diri sa Japan kaya mura kag nabugal-bugal sa lang pagkaon. Misal dili ni dya Hapon ang kaning McDonald, American man siya, di ba kabalo man mo ana. Pero kay naa man na diri ni respeto sila nga dapat kung ikaw foreigner ka dili ka mapakita sa ngipon kung makaon ka. Ang magkaon sa burger gani ha, kung foreigner ka. Foreigner ha, kami na foreigner. Ngani ka makaon burger diri sa Japan. Ayaw niya pakita yung ngipon ha. Kung makaon ng fries, hindi pa niya pakita. Okay? Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Dahil nga wala kabalo, dito sa Japan, wala sila spaghetti dito, wala McDo. O wala pa sila rice, wala kanon. Nasa sila manok, pero wala dili pa sa manok. Dili ka nantay, kan dapit sa manok. Para sa napita sa manok, wala manok dili ka nang murag lampad siya ka, nalampad. Mut asar napita nga part ng manok sa diri sa ilang McDo. Pero tingala ko nung may kanon kita mapinahiling with kanon. Mo nang kung ikaw magmakdo ka, adili juga matambok diri kay o may kanon na diri. Wala mo song kanon diri. O wala sa Jollibee diri. Wala Jollibee sa Japan. Ang nara diri KFC, Burger King, o kini McDo. Pero wala Angel's Burger ha. Wala na diri. Ang kalahian diri. Kumuinom gani og soft drinks diri sa Japan. Dapat dili ka mo ginawa kay sama ra lang imong bugal-bugal kasi nang inimnon. Mo nang kung inom og soft drinks kire, di jud ka mo ginawa, diretso ra na. Ara na ka mo ginawa, hindi ko man na mo inom ani soft drinks. Kay kung ginawa ka para meaning na kuno, na bugal-bugal ka sa ilimnon ba. Mo na nga. Nga mga tao dili sa loyo, aron sa kana sila magtan-aw na sila ng respeto baka ila bang ikuan lang culture. Mo na karon mo inom ko, tanawan ninyo ka pag inom. Dili mo ginhawa. Kunyar ka mo ginhawa ini after nag-inom, okay? Muna uminom ka. Dali agad ito na maginhawa na ka. Bitaw seryoso dali sa Japan. Ano po na pa may makatunan ba? Dali lang puro pero binuang ba? Puro lang binuang makatunan niya sa koa. Okay, seryoso ta. Diri sa Japan kung magkaon gani ka. Tabi na diri sa McDo pero kasagaran diri sa Japan. After dyan mo mukaon, ikaw dyan mo litpit sa mga ikanan. I mean, ikay mo labay ani diri pa kanay kanay. Kanay. Kanay siya. Ikay mo labay kay wala man na sila trabahante kayo diri. Ang ilang trabahante diri sa McDo, duha ra ka buok. Ang muatiman sa tao nga mopalit, order sa tao, order sa customer ko. I mean, muluto sa iyahang order sa customer kana usa na ka tawo ang ikaduha ana sa kusina kana nay mag-prepare sa mga burger sa fries sa pang nang i-prepare niya maglimpyo gamay duha ra na ka tawo. Ako mo binuan niya kana seryoso na duha ra ka tawo dira trabaho sa Jollibee sa McDo. Pero bisag duha ra ka buok dire di man ingon nga dugay kayo ilahan lihok magkarakara man sila magdali sila na kinahanglan nga dili ka maghuwat og mayo ni huwat pagin nimo mga pagin nagkuan pasensya kay sa paghuwat na mao na sila nimo inga na sila ka ano respetador ba mo respetar sila nimo ba di kay naingon nga magdugay-dugay pero duha ra ka buok wag mo binuang duha ra ang tigluto ug ang tikatubang sa tao nga mo-order kana or cashier mo tawag na nila nga ang tigluto sa pagkaon kana sila rin duha mo gani mga timan sa mga dili dyan na ingon nga dugay kayo kakatag naarag dayon mga pila lang ka minuto ba mga siguro mga 2 minutes lang siguro 1 minute ka pin na rin mo order dili ka maghuwat og maayo ba eh magyadali mo sila magkarakara mo sila kana bang nas lang na ba di sila ganahan nga maghuwat ang tao kaya na sila ka kuan ka kaning mo respetar sila nimo ba respetado sila disiplinado sila ng mga tao mga hapon di para sa tuwa nga dugay pag yun magyaw-yaw pa maghuwat na mo kadiyot ma'am ha maghuwat na sa mo kay di mo manana badri di wala mo hinana diri wala mo hinana diri sa mo mga respetado kana sila nya pakita mo nga ako nagkaon naman jud ko manaw jud ko kaon kini
Ako'y mulabay ani, walay mo punit ani dire. Wala. Ngayon na sa Japan. Ikay ni kaon na, ikay ni gamit ana, ika sa mulabay ana. Tanawa ninyo ha, kung sa akong buhaton. Okay? Inaot ko marami nakatunan sa mga tao nga padung pa diri sa Japan. Mga tao nga nagplano diri sa Japan. Kumari diri or vacation lang or ano sa ba. Kumari ka sa McDo sa Japan or bisan nasa nga restaurant, kasagaran, ikaw joy mo ligpit, ikaw joy mo hipos sa imong mga kinanan. No. Kay dili ingon nga tanan yung restaurant pero mo na panit dapat ako. Dapat sila ra ana pero kasagaran jud ikaw jud mo na tanawan ninyo ang ako ang buhaton, okay? Diba? Tinuod akong gisulti lagi. Ako yung limpyo sa ako ang kinanan. Ako yung maligpit sa tanan. Nya, while gilabay ko to, gibuhat ko to. Nagpasalamat pag sila, di ba? Ako lang maluoy, ana. Yun, pasalamatan pa ka. I've been thinking